gusto na ko lang on. Gusto na mo ingnan sa Osaka story. Osaka story, abahin kay tatay kung unsa kanya kapanangga. Kung giyon sa kuniya or giyon sa niya pagpakita sa mga tao, kung unsa gyud siya pagka-protective sa ako. Sa unang panahon, sila mama o si papa, natuman na nagpuyo sa sagay. Doon na sila gamay balay nga to. Niya, bago pa ko na mga anak, ay napanganak. Siguro pa na po ako kabuan, Adlor. So, simana pa siguro ko ato. Doon ako, susunod sa crib. Magawaman, kay ang crib, kay daghamag mga lamok, diba? So, unahon nila kay moskitiro, niya ilahan ang isuksok kung maayo sa ilaw para di mo kuhan. Sila kay busy kay sila luto sa tatay mo sige man ang ko anik to skillet na si nanay mo sige nagpagmandar si yaw-yaw si panugo sa tungod sa kagubot nila wala sila kabantay nako kato paglingi nila sa crib natinga naman sila a bed paglingi nila sa bed natinga sila tanan hain naman si Don nawa naman natinga gyud sila tanan na ako bata pa pila pa lang kasi mana gikan diri na ara sa bed paglingi nila balik na wa si tatay perti kasoko naman nagsigi naman siya hala katong babae itong aswang kita to siya ampit ako posel kay poselo nako siya pwede sila kabantay sa katanan-tanan kagubot silang pagpalita sa ako ah paglingi nila sa kilid nara day ko dito na hulog sa miskitiro nasalo rady ay dama ding si Bilyan na tong aswang ani ug magkadako, nagkadako ko. Kasigi ko witness kay tatay kung unsa ko kapalangga. Si tatay ang usa sa pinaka-pasensyadong tao ug grabe mo palangga siya mga anak ug sima ko. Bisag unsa ka kagubot, bisag unsa ka kabadlungon, di jud ka ato niya bunalan. Dili jud na siya man dapat ikaw niya bunalan. Masturya na siya kasapaan ka pero di jud naman dapat si tatay. Ang ako arag yung karang gusto na akong mapafeel sa inyo nga kung unsan daw na mo kapalangga si tatay.